Taliwala sa pag-aresto kang former President Rodrigo Duterte, mas mukusog matud pa ang iyang kandidatura pagkamayor sa Davao City, sumala sa usa ka political analyst. Ani report ni John D. Esteban. Sumala sa usa ka political analyst, mas mikusog ang kandidatura pagkamayor sa Davao City ni former President Rodrigo Duterte. Taliwala sa pag-aresto kaniya pinasikat sa International Criminal Court o ICC warrant sa reklamong crimes against humanity. Kini tungod sa pagbuylo sa mga rally sa supporters ni FPRRD ug ang pagkwestiyon sa katawhan sa pag-aresto kaniya nga alang kanila dili makatarunganon. Because of the momentum of the movement, it seems like it is swaying towards sa hugpong, especially with President Digong. Alam naman natin na medyo malakas talaga na kandidato si President Digong. At ngayon lalo pang lalakas. Apan napabilin paghihapong pangutana kung unsa na may tabo nga tua pa kini sa The Hague sa the Netherlands. Sabi na natin mananalo siya, but what's next? Makakauwi ba siya? Or baka lalong lalakas yung panawagan na iuwi siya kasi nanalo siya? Pero just the same, kung sabihin na natin na mananalo siya at hindi siya makakauwi, of course, alam na natin may mga rules of succession tayo. So medyo magiging crucial ngayon yung labanan ng vice mayor. Kasi doon na ngayon magfo-focus yung mga tao. Kasi kung hindi makakaupo si Digong, dahil nandoon siya sa Netherlands. Sumala ni Commission on Elections Chair George Garcia sa interview sa Super Radio DZBB. Pwede gihapong maproklama nga mayor o galing madaog si FPRRD. Gawas lang kung makumbikto na kini. Magpabilin matud pa ang ngalan ni Duterte sa balota. Apan, ana-ana sa Department of Interior and Local Government o DILG kung permanente o temporaryo nga mabakante ang posisyon. Base banggod sa Local Government Code, ang Vice Governor o Vice Mayor ang muassume sa katungdanan sa gobernador o mayor o galing mabakante ang maong mga posisyon. Ang mga kandidato pagka-vice mayor sa Davao, mao ang anak ni FPRRD nga si incumbent Davao City Mayor Baste Duterte, Councilor Bernard Alag, Oye Soriano Barcena ug Richard Alcebar. Pwede sab matud pa makakampanya si Duterte og makabutar bisan anaa kini sa laing nasod. Kaatbang ni Duterte pagkamayor, mao sila kani Civil Service Commission Chair Carlo Nograles, Rodolfo Cobos, Jonathan Holaine ug Joselito Tan. Usa sa mamahimong legal remedy ni FPRRD mao ang pag-apply og interim release. Apan lantawon pa kung kini itugot sa ICC. Gumikan sukad pa, wala kini mitugot og interim release sa crimes against humanity. Apan ngadto lang sa obstruction of justice. Daan ng gihimugatan sa legal counsel ni Duterte nga si kanhi Executive Secretary Salvador Medaldea nga illegal ang pag-aresto kang FPRRD ug gitawag kining kidnapping. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.